tawag dili tungod sa dungo, apan tungod sa tawag, sa pag-alagad sa pulong ug pagatiman sa panon sa Dios. Mga pastor sa simbahan, nagbarog sa pulpito, nagdala sa pulong nga makabuhi sa kalag ug hunahuna. Sa adlaw ug gabi, nagampo sa kahilom, alang sa panon nga gisalig sa Dios mismo. Dili sayo ng pag-alaga, kay luhaw kalipay ang kauban, sa pagtudlo ug pagbadlong nga may gugma. Ikaw nagbarog bisan bugat na kahayo usahay ang tanan. Kung ang panon mangluya, ikaw ang muaw hagug mo ampo, kayang tinuod nga magbalantay, nag-alaga bisan kapoy ug walay undang gyud. Mga pastor, salamat kaayo sa inyong tinuod nga pag-alagad, sa matag wali ug pagampo. Ang Dios nagalihok sa katawhan. Mga pastors, padayon lang ang inyong buhat, dili sayang, bisan dili tanan makasabot. Ang Ginoo mo'y inyong kusog ug kalipay. Wali sa pulong, bantay sa doktrina, pag-aatiman sa panon, dili lang sa entablado makita. Kung seling sa kasakit, pag-ampo sa luha, bisan walay makakita. Ang Dios ra ang saksi sa tanan, gyud bye. Giingon sa pulong, bantayi ang panon, kay kamo manubag sa Dios, sa matagkalag nga gisalig ka ninyo. Dili maghari kundili mag-alagad, sama ni Kristo nga miadto, dili aron nalagaran kundili aron mag-alagad. Panalangin ni among mga pastors, hatagi kusog ug kaalam sa ilang pag-alagad sa pulong. Ikaw ra ang ilang kusog ug paglaom. Mga pastors, ayaw kalimti, ang inyong tawag bilayhon kaayo, bisan walay palakpak sa tawo. Ang langit nagtanaw
Mga pastora sa simbahan, kasing-kasing nga mapainusan nyo. Nag-alagad sa pulong uban sa gugma ug kalooy kanunay. Sa pagtudlo ug pag-ampo, sa tambag ug pag-atiman ng inyong kamot, instrumento sa Dios sa pag-ayo, sa kalag ug hunahunag iyot. Bisan daghang hagit ug kasaway usahay, padayon gihapon kay ang tawag klaro ug tinuod kaayo, sa kalumo ug kusog nga nagiusan. Ang panon makakita sa gugma ni Kristo, diha kaninyo. Kung nang panon mangluya, ikaw nagbarog uban sa pag-ampo. Kayang tinuod nga lider, nag-alagad uban sa gugma ug kamatuoran gyud. Mga pastora, salamat kayo sa inyong tinuod nga pag-alagad, sa matag wali ug pag-ampo. Ang Dios nagalihok sa kasing-kasing sa katahan. Mga pastora, padayon lang, bisan bugat usahay ang dalan. Ang inyong tawag dili sayang, kay ang Ginoo mao'y kusog ug saligan. Pag-ati man sa panon, pagtudlo sa pulong, dili lang sa entablado, kundili sa adlaw-adlaw nga lihok, pag-ampo sa kahilom, pagluha uban sa nasakitan, bisan wali makakita ang Dios, saksi sa tanang kahago ug sakripisyo tanan. Giingon sa pulong ang espiritu mo, dan-ag sa bisan kinsa nga gitawag ug andam mag-alagad, dili pagdominar kundili pag-alagad. Sama ni Jesus nga nagpakita sa tinuod nga liderato, pinaagi sa